Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maigsuon, luyo sa paghinulsol o kasubo, tungod sa atong mga sala. Nining ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, nga gitawag og Letary Sunday. Kita giawhag sa paglipay o pagmaya. Tungod kay ang Ginoo nga atong Dios, puno sa kaluoy o gugma. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron sa pakighiuli kanato ngadto kaniya. Siya mao ang amahan nga naghatag kanato kagawasan ug nagpaabot nga mahinangpon sa pagbalik sa iyang anak nga mausikon sa walay paghukom ni pagsilot kundili sa mainiton nga pagakos kanato uban sa walay kondisyon nga paghigugma. Alang kanato siya karon magpahigayon sa dakong kumbira sa kaluwasan. Ug sa dili pa nato sa ulogon kining dakong kumbira, giawhag ko kamo sa pag-ampo alang sa kanonisasyon sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamomot. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Obispo Teofilo Kamomot. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios. Ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ug uban sa ato mga tagsa-tagsa kakatuyuan ato sa bihalad kining mosunod nga mga pangamuyo.
Nagkatigom ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyong tanan. Usab kanimo. Mga igsoon, ianata sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Magpadayon ta sa atong panaw niining panahon sa Kwaresma, diin gitanyagan ta sa simbahan aron muuli ta ngadto sa sabakan sa atong Amahan, kay hilabihan gyud ang iyang gugmaalang kanato bisan og nagpabilin tang badlongon sa atong kinabuhi. Gawa sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, kining misa atong ihalad alang sa atong mga igsoon nga karon sila nananaw ug dili sila makaadto sa simbahanan tungod sa ilang pangidaron o tungod sa ilang mga balatian. So ato silang iampo nga taliwala sa ilang kasakit, magpabilin sila nga mulaom o hinungdan nga magpabilin silang lig-on sa ilang pagtuo sa Ginoo. Busaron maandam tang muhalad nining Santos nga misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niyas kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong pulong, sa katingalahang paagi imong gipabalik ang tao nganha kanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos makadangat pagdali sa taliabot nga fiesta uban ang madasigong debosyon ug buhing pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa basahon ni Josue. Ang Ginoo miingon kang Josue, karong adlawa giwagdang ko ang inyong pagkatinamay ingon nga ulipon. Busa kadtong dapita ginganlag Gilgal hangtod karon. Samtang ang mga Israelita nagkampo sa Gilgal sa patag nga kasikbit sa Jericho, gisaulog nila ang pangilin sa pagsaylo sa ika-14 ka adlaw sa bulan. Pagkasunod adlaw, nangaon sila kalanon nga abot sa Kanaan. Sinangag nga trigo ug pan nga walay patubo. Unya, mihunong pag-ulan ang mana ug wala na makabato niini ang mga Israelita.
Sugod ni adtong tuiga, nagkaon na silag kalanon nga abot sa Kanaan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tagamtama ug tan-awa, unsa kamaayo ang Ginoo. Tagamtama ug tan-awa, unsa kamaayo ang Ginoo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang kadungganan kanunayang maania sa akong baba. Maghimaya ang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsanon makabati ka nako ug malipay. Tagamtama ug tanawa, unsa kamaayo ang Ginoo. Himaya ang Ginoo uban kanako, magdungan kita pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya, ug giluwas ako sa tanan kong mga gikahadlukan. Tagamtama ug tanawa, unsa kamaayo ang Ginoo. Pagpaabot kaniya aron masanag kamo sa kalipay, ug ang iyang mga nawong dili man lipaghong. Sa pagsangpit sa masakit nga tawo, namati ang Ginoo, ug giluwas siya sa tanan niyang mga kagul-anan. Tagamtama ug tanawa, usa kamaayo ang Ginoo. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korento. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na sa siyang binuhat. Ang daan miagi na, ug miabot na ang bag-o. Gibuhat sa Dios kining tanan, ug siya usab ang nagpasiguli kanato, ngadto kaniya pinaagi kang Kristo, ug gihatagan kita niya, ug buluhaton sa pagpasiguli sa uban, ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ipagsiguli sa Dios ang tanang tao, ngadto kaniya pinaagi ni Kristo. Ang Diyos wala na mag-isip sa ilang mga sala, o gihatagan kami niya sa mensahe, unsaon niya pagpasiguli kanila, ngadto kanila. Busa ania kami gipadala ni Kristo, ug samara nga ang Diyos gayud ang nangaliw po kaninyo, pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, hangyoon kamo namo, nga makiguli kamo sa Dios.
Walay sala si Kristo. Apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miyaw ni kao, Ginoo. Usa niya na kahigayon may daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Jesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nagingon. Kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsaw pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila sa Jesus ug usa ka sambingay. Si Jesus mipadayon sa pag-ingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw niya na ang manghod mingon sa iyang amahan, tay, hatagin ako sa akong bahin sa akong katigayunan. Busa gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit diin giusika niya ang iyang salapi sa mga kahilayan, hangtod nga nahurot ang tanan. Nya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug gihatod siya ngadto sa pagkawa gyoy nahut. Busa may alagad siya sa usa sa mga mulupyo niadtong dapita ug gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy, apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug mingon siya, nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan, apan ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Busa mo pahawa ako ni ining dapita ug mopauli ngadto sa akong amahan. Ug sultihan ko siya, tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako angayn tawgon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan pagtagbo kaniya ug unya migakos ug mihalok kaniya. Ang anak mingon sa amahan, tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako angayn tawgon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon, dali, mingon siya, dad ang ari ang labing maanindot nga bisti ug isulob kaniya. Sulobi usab ug singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuhaa ang linami nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi. Nawa siya apan karon hikaplagana. Busa gisugda nila ang kumbira. Niadtong higayuna dito sa uma ang anak nga maguwang sa iya ng pagpauli ug sa dihang duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, nag-unsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon, imong manghod mipauli na ug gipaihaw sa imong amahan ang linami nga nating baka tungod kay nahiuli na ang imong nga maayog lawas ang imong igsuon. Nasubo pagayo ang maguwang, nagdumili siya pagsud sa balay. Busa miguwa ang iyang amahan o gialam-alaman siya aron mosud. Apan mitubag siya, tay,
Hunahuna aragod, sud sa daghang mga tuig nagsilbi ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala ako makasupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan usa may imong gihatag kanako? Wala gayud. Bisag kanling na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nagusik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babay ug sa iyang paghiuli imo hinuong giihawan sa linaming nga nating baka. Ang amahan mitubag, dong ikaw kanunay uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Pankinahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita. Kay ang imong igsuon namatay na ug karon nabuhi. Nawa siya ug karon hikaplagana. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Magpadayon ta sa atong panaw ni ining tanyag sa simbahan ang 40 kaadlaw panahon sa Kwaresma. Diin atong palapdan, palabman, at imanon, tagdon ang tulo ka disiplina sa Kwaresma. Mag-ampo ta og atong palabman ang atong pag-ampo tungod kay kanang pag-ampo god mao man na siya mopatay sa hilo sa kamamahitason sa tao. Prayer is going to kill the poison of pride. Ug mao biya na hinungdan gyud ngano nga kita nakasala ta tungod gayud kana sa atong garbo. Di ba? Unsa may in English sa ampo, surrender. Kanang maingon bitaw ta, buhol, ampo na lang. Oh, siya to pa, surrender. Surrender to God, no? Kay hinimo ra gud sa Ginoo, nya ang Ginoo siya goy labaw nga nahibaw unsay maayo para kanato. So atong i-surrender ang atong mga tawhanong laraw, ang atong kasing-kasing, ang atong tibuok nga pagkatao ngadto sa Ginoo. Nya kanang magpuasa ta aron gyud nga atong pantunon ang atong kailibgon isip ta mananap kay bisag tao ta usahay maharian ta sa atong pagkamananap. Pero salamat diha sa pagpuasag, pag-abstinensya, nahimo ta nga nakaamgo ta. Nga ang itang masayod kay hinimo man ta sa Ginoo, mao bitaw di gitalungan sa Ginoo kay bisan magsigitag binuang sa Ginoo nahibawom gud siya nga dunam gid tay pagkamaayo sa atong pagkatao. Kay hinimo lagi ta sa Ginoo. By nature, man is good because God is the source of goodness. And we come from God. Ug sa katapusan, mao ang atong paghatag og limos. Kay kung manghatag og kag limos, dako gyud ka impuruhan nga di gyud ka manikas. Labaw pag di ka mangawat ug labaw pa ka nga dili ka may mintaha sa imong isigkataw. Kay ngano man, nanghatagod ka. Mao bitaw nang ang simbahan nagtanyag nato nga panahon sa Kwaresma manghatag gyud ta aron likayan nato ang pagpanikas, ang pagpangawat, ang pagpamintaha sa atong isibkura, sa atong isigkataw. So it refrains us to be corrupt kung kita muhimo ni anang alms giving. So padayon ta aron ining 40 kaadlaw sa Kwaresma ug ining upat ka Domingo sa Kwaresma. Wa ko mangumpanya, nahitabo lang ang kolor nga pagasulubon ni ining panahon sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma nga gitawag og Laetare Sunday, sa English pa rejoice, paglipay, no? Paglipay. Unsa may angay natong kalipayan nga naglisod-lisod man ta sa atong kinabuhi. Ay bisan nagkapuliki ta apan nasayod ta nga ang gugma sa Dios nagpabilin gayud diri kanato. Ako naminaw mo pag-ayos mga pagbasa, sus, we are overwhelmed by the love of God. Mo bitaw na nga kamo in town diha nga mga igsuon nato nga naa nas pangidaron, no? Nya kamo sang naa taon nga anaa nagmasakiton, no?
Padayon ta sa atong kadasig bisan sa atong kahimtang tungod kay kada tambong natos misa, kinigong misa gitawag sa siya og ang Eucharistic, the holy sacrifice of the Mass, di ba? Kay kada tambong natos misa, atong gisaulog kanunay ang gugma sa Ginoo dere kanato. Mao na nga ang misa would always remind us that in spite of our sinfulness, God continues to love us. Mga igsoon, sa unang pagbasa, no, makita nato nga giandam nas Ginoo ang tanan nga kanunay tang busog, kanunay nga ang atong panginahanglan nga tawhanon gitubag sa Ginoo. Pero ngano man do naman lagi mga gipanggutom nga magkakita kasdan nga in town makaluluoy man sila. Na dito pa ko mabulo nya usahay mag-jogging ko, nya maatlan ko nga dagham kog fans mga street people tungod kay kami sa mabulo magpakaon may kada Domingo, so mag-jogging ko moingon na mataga mga naadiya sa siras pero joy. So dihay usa ka higayon nga nihunong ko nakig-istorya ko nila, sus mura ba gikumot ang akong kasing-kasing kamo nganom sige mo magkatug dre o baka kaybaw nganom magsige may katug aron malimtan namo ang among kagutom, tambal na sa among kagutom. Kay kung magmatagod mi, nyag mukaon meron, magunahon na sad mi unyag, unsa naman sa inyay kanon namo? Mao nang mga tug na lang mi aron malimot mi sa among kagutom. So makaingon ta ba nga kung ang Ginoo is love, nganong wa man kaatiman ang Ginoo niining tanan? Mao bitaw nga ikaw gihimo ka sa Ginoo aron ikaw mooy mutabang nila nga nanginahanglan. Di ba nahinomdo mo? Ni adtong tao nga nagampo siya sa Ginoo tagai kog rubber shoes niya Nike gyud ha Ginoo aron makabayad sa taga Nike ani kay mahala ba ning misaha ay 30,000 man ning misaha no mo sponsor untang taga Nike hiningon siya Nike gyud Ginoo ha sus karon kay pagyangod niya sa unahan nakakita man siya tao nga walay tiil pungkol mga igsoon. Mao to ningolan siya Ginoo, ikan lay magbuot. No? Sa may buta kong ipasabot. Mao kana nga kita. Isip ta mga Kristiyanos ug mao kana gipasabot karon kanato sa ebanghelyo nga nagbagulbol ang maguwang. Malipay unta ta nga ang atong manghod, ang atong igsuon ni uli tungod kay nakaamgo siya sa iyang mga kasaypanan. Ug mausab kana isip ta mga Kristiyanos. Feed the hungry. Unya, magiding umaabot nga eleksyon, ang simbahan, wa magana siya gipili bisan kinsa, pero ang simbahan kanunay gina siyang mobarog ug unsa may maayo nga leader nga pilion. Kana gyung a leader, unsa may primerong litra sa leader, di ba? L, a leader who leads, a leader who leads by love. Gugma gyud. Kay ang gugma dili man na tikasan, ang gugma dili man na mangawat, ang gugma dili man na kurap, ang gugma manggihatagon. Ang gugma matud pa ni Chris Aquino, you have to give it all until your last breath. Mo nay mayang leader nga motunga gyud panahon sa debate dili kay absent, no? Mga igsoon, no? So nangatawa man mo. Mao na nga niining adlaw nga Domingo nga Litary Sunday maglipay ta kay di gid nato kapungan labi na kami kaming mga taga Mindanilla ag-isip man sa nako taga Mindanilla nako kay ako may padikura dito mga igsoon pari mami dito niya na sila dako kay festival diha nga gitawag og Kabanhawan Festival no nya kahibaw beta isip Katoliko Kristiyanos nga Easter is the mother of all celebrations sa atong pagka-Kristiyano Katoliko. Ug mao ni ang Litary Sunday nga gi-anticipate nato ang Domingo sa pagkabanhaw. O sa may pasabot sa pagkabanhaw, bisag mo kiri gutaron, di ta angay mahadlok. Ngano man? Mabanhaw man ta, mabuhi man ta. Dili ta mahadlok sa kamatayon, pero labing tinuod mahadlok gyud ta.
Sayon ra kay na isulti. Ako bitaw nang gisuway-suwayan nga nikirig ko nga igsoon. Sus gipaningot ko no? Pero kay naam ko'y pagtuo ang akong pagpaningot nahupay ko tungod kay naalagi pagkabanhaw. Nga ang tanan mga igsoon modaog yun ang maayo, modaog yun ang kahayag batok sa kangit-ngit, modaog yun ang kinabuhi batok sa kamatayon mga igsoon. So karon din sa ebanghelyo gidapit nga hinaot pa unta nga sa kanunay maka tinuod the challenge of God's love, the overwhelming God's love to us is of course the challenge to repentance. No? Tinuod ang Ginoo kanunay taniyang pasayloon. Tinuod ang Ginoo way sala nga bisan unsa kangilad nga dili mapasaylo sa Ginoo. Pero unsa may hagit alang kanato aron mahingpit gyud ang atong kalipay. Mao na nga kita maghinulsol. No? Nya doon ako'y nabasahan nga doon ay upat ka dynamics ang repentance. Ug unsa man ni siya? Responsibility, regret or remorse, resolve, and repair. Tagsa-tagsaon tani, pero dili na ako tason kay gitagaan ra kog 7 minutes ni sister kining akong wali, pero murag nilabaw na sa 7 minutes. Sagdi lang ter kay nagbayad gud tag 30,000 ani. No? Ato ganing pahimudsan atong 30,000 kun mahimo pa wali tag sa oras. No? Anyway, responsibility. Aron tinud-anay gyud ang imong paghinulsol, then take the responsibility nga ikaw gyud nakasala. Ay usahay ka nang labi nagbanag asawa, ay mangitod si ambana. Sus kadaghan gyud na mo kumpisal nga padre pa kumpisal ako. Sa may mga sa kanin mo gud akong bana padre ko step pa sara, no? Ang imo lang sala. Ayaw iduhig og iapil nga ang hinungdan sa imong pagpakasala imong bana. Ikaw be responsible. Aron nga dunay kabaghuan nga mabag-o ka, mao nang take the responsibility nga ikaw gyoy nakasala. Dili imong anak, dili sila, dili imong silingan. Ikaw gyoy marites. Igsoon, no? Ikaduha, regret, no? Pagbasol, hinulsuli gyud. Take that opportunity to be remorse in your sinfulness, no? Hinulsuli gyud, basuli gyud. O ikaduha, kinahanglan you have to resolve. Commit gyud ka nga. Bisan gud og maglibak ka, marites kag kada adlaw ka 30, bisan karon lang tuiga imo na lang imo og 15, may na kay na oy. Di ba? Nya og mangawat kag tagpila imong kawaton sa opisina, no? Usa ka bandol nga bond paper, usa lay kwaa, no? At least nagi resolve gyud ka ba nga, no? Kay di lagi ni sayon mga igsoon, pero at least pero kung maayo nga imo gyud himpiton nga mawa, nga dili na gyud ka imo na gyud biyaan ang imong number 2, number 3 kay muuli gyud ka sa imong gipakaslan kanindot na malang gyud kun mao na imong buhaton, no? Nga muuli gyud ka sa imong gidala sa altar sa kaminyoon. Ganingon ka sa kasakit, sa kalipay, sa kamugaway, kapitos, hangtod kamatayon may mabuhag ka namo. Ug ang katapusan, repair. No? Nakasala ta, nakapasakita sa uban, nangawat ta, atong iuli ang atong kinawat. Nya, katong mga tao nga atong nasamdan, kung mahimo, katong ato silang, atong makig-uli ta nila. And that is what is the liturgy for this Sunday is trying to deliver us, no? Nga unta, hinaot, nga mas hingpit nga magmalipayon ta, Litari Sunday, rejoice tungod kay ni hukom usab kita nga magbag-o kita. Now is the time. Tomorrow may be too late. Do not postpone. Karon gyud. Matod pas Ginoo, kun karon nakadungog mo sa kong tingog, ayaw patigaha ang inyong kasing-kasing. Ug manindog ta aron atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta.
ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong, bikunsad sa maminatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, bisaka sa langit, galingkon sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Dios, Amahan, kinsa nagpaabot kanato sa kanunay nga mahinangpon ug mahigugmaon sa matag pangamuyo, moingon kita, mubalik kami kanimo Ginoo. Mubalik kami kanimo Ginoo. Alang sa mga pangulo sa simbahan, labi na sa kaobispuhan ug mga kaparian, nga mahimo unta silang amahanon diha sa pag-alagad sa panon, nga gisalig kanila sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mubalik kami kanimo Ginoo. Alang sa mga opisyalis sa gobyerno, ilabi na sa mga kandidato nga buot magpapili karong umaabot nga eleksyon sa Mayo, nga batunan unta nila ang pagkamatinud-anon ug pagkamapaubsanon sa kaugalingon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mubalik kami kanimo Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga milihis sa saktong dalan, nga makaamgo na unta sila sa ilang sayop nga binuhatan, ug mobalik sa Dios, kansang gugma, walay kondisyon ug katapusan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mubalik kami kanimo Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, nga mubayaw na sila sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mubalik kami kanimo Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makasulod unta sila sa balay sa Amahan, didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mubalik kami kanimo Ginoo. Mag-ampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong Amahan, panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami.
Langit nung Amahan, gaksa kami sa imong walay kinutubang gugma ug ayaw itugot nga kami mahilayo pa kanimo ug ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo mo mga igsoon, aron ang iniyog ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton uta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagdayeg ug pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ang sa tibuok niyang santos nga Ginoo, nagahalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan, nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan o imong himuon nga magpus alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoo ang atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa nandapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagis pagpugong sa kaugalingon aron kini mao ay makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitsason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo. Uban sa mga anghel santo sa langit, nagsangya mi sa imong himaya, duyog sa ilang wayhono nga pag-ingon. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, ipadala mo ang Espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, lawas sa dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug bingon, dawata kini ninyong tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya skalis, pasalamat kanimo pag-usab, bihatag niini, ngadto siya mga tinunan og mingon, dawata kinig Panginom kamong tanan, gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay kasabutan. Dugo nga iula alang kaninyo, alang sa mga tao, aron ang mga sala mapasay. Buhatan niya ron paghandom kanako. Misterios pagtuo. Sa kalibutan nga natuos ka namo, pinaagi sa imong krus, ug pagkabanhaw luwas sa Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahan ining pans, kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat minimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga mo atubang o mo alagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco, among Papa Jose abang obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay. Sa hilom iyampo nato ang tanang mga kalag sa purgatorio. Kaluyi kaming tanan, imo kami nga makaambits kinabuhing tunay, iba ni Maria, putlig kasing-kasing. Uban ni San Jose, iyang bana, mga apostoles. Sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila may kaundaygon o himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagahom nga mahan, dihas kayo sa Espiritu Santo dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Magampo ta samahan atong gamiton ang mga po nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahatuman
Maayo minimo Ginoo ngay maluwason sa tanang dautan ug hatagi mis kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa nang kasamok samtang nagpaabot ming malomon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw, kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Nausab kaninyo. Ipakita nato ang atong pag-inigsunay. Kalinaw manaa kaninyo. Peace with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ngay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mo maayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampu kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tao nga nahimugso niining kalibutan. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron maghunahuna kami kanunay sa mga angayan, ug makapahimuot sa imong kahalangdon sa tinuoray mahigugma kami kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Karon atong himuon ang pag-ampo human sa pangalawat alang sa atong mga igsuon nga nagmasakiton. Samtang atong ipadangat ang atong pag-ampo,
Kamong makahimo, hala sige, hikapa ang touch or ang screen sa inyong tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Kahinomdo mo, ni adtong babae nga gitalinugo, ningon siya, bisan lag makahikab ko sa sidsid sa Ginoo, maayo agyud ko. Ug sa dihang nakahikap siya, petindaghanan tao ato, sa dihang nakahikap siya, ang Ginoo mismo ni hunong kay dihay gahom nga nigawas diha siyang kaugalingon. Ug ang babae sud sa napulog duha ka tuig nga gitalinugo, diha dayon. Naayo siya sa iyang talinugo. Why imposible Ginoo? Busa sa tumang pagtuo, magdungan ta, uban mo nako sa diha sa pagampo alang sa mga masakiton. Idoko inyong ulo, timaan sa inyong tumang pagpaubos, kay ikaw tao, ang Diyos mao'y labing makagagahom. Itugyan ngadto sa Dios ang imong sakit, ang imong mga balatian, ug ang imong kinabuhi ngadto sa gugma, sa kaluoy ug sa grasya sa Ginoo. Langit nung anamahan gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, aron sa kaluwasan alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo, diha kay usa sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsuon ang nangulo sa atong santos nga Eucharistia karon mao si Reverend Father Joselito Danao, ang Vicar for Reign of the Vicariate of the Immaculate Heart of Mary, o team moderator sa Team of Pastors of the Immaculate Heart of Mary Parish sa Minglanilla. Daghang salamat sab sa atong mga sponsors, lectors, technical crew, sa atong choir, ang Sons of Mary, ug sa tanan nga tabang sa pagpahigayon nini atong santos nga kasaulugan. Ug alang ni atong gustong mahatag donasyon, palihog i-deposito lang sa Security Bank, ubos sa account name the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181 00551 6001. Daghang salamat ug mayong adlaw nga Domingo sa tanan. Sa dili pa nato tapuson ang santos nga Eucharistia, sa dihang nakighinabi ko ni sister, dili daay lalim kining maong production sa misa nga ihatod ninyo kada Domingo, kay magbayad og maghatag daytag 30,000, no? Pala lang gyud sa kaayuhan kamong niya nga nanimba. Busa sa pamaagi nga kamo makatabang aron makapadayon ta niining atong paghatod sa misa diha sa telebisyon. Hala, abagi ninyo in town ang mga madre sa St. Paul's, no? Tungod kay gumika niini atong mapadangat kining santos nga misa alang sa mga masakiton. Kay nagtuo kog jutay ray mananaw ani. Ningon si sister, pirtim day daghana, no? Daghan man day mo appeal niini. So salamat. O ginaot pa unta nga inyong tabang og abag makapadayon niining maong apostolado alang nila nga nagmasakiton. Ug sa bisan unsang mga hinungdan nga dili sila makaadto sa balay alampuanan, pinaagi lamang niining broadcast sa telebisyon ang misa ihatod alang kanila. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nausab kanimo. manalangin kaninyong Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadi ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.